Walay problema sa Alliance of Filipinos for Freedom and Informed Choice kun AFIC. Kung sila ipatawag sa City Government of Davao mahitungod sa kontrobersyal nga billboard nga gitaod sa may JP Laurel Avenue o sa may bahada atubangan sa Iladong Mall ning syudad. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Alcheri Patino ang AFIC spokesperson. Gibutyag niini nga buot nila mahibalaan kung unsa ang ilahang kalapasan labot sa mensahe sa billboard. Diin kini gibaklas na ni adtong Martes, Pebrero 22, 2022. Gibarugan sa grupo nga sila dili supak sa COVID-19 vaccination, inay naghatag lamang sila og awareness sa mga ginikanan sa paghuna-huna pag-ayo ay mo desisyon nga pabakunahan ang ilang mga anak. Mas maayo gani nga ipatawag ni aron mas maklaro sa amo unsa ang offense, unsa ang balaod nga nag-cover aron makaingon sila nga naami offense nga nabuhat. And then from our end, tan-aw na mo kung unsa ang among buhaton after nga magkaatubangay ni para patas. Giklaro usab sa AFIC nga niagi sa proseso ang ilang pagbutang og billboard di na dunay permit ang advertising agency nga gibayaran sa grupo. Sa pagkakaron ana-ana sa Davao City Legal Office ang report alang sa investigasyon kung aduna bay tulubagon ang nahisgutang organisasyon. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN.